Karindota, ganda rin napita. Bugnaw kayo. Oh my gosh. I-post yun ako sa mabugnaong dapit. Pang may di. Wow. Ano kayo lugar? Ako nag-my day ko nga na ako sa dire. Ako sa hotel ba. Bugnawa, dahil sa Indot yun eh. My God, first time. Mau gani bugnaw kayo. Tao na gyud ko kay nakasuway na kog sud og hotel. Na gyud ko. Nya, magunsam ta diri nga isa ka oras ug tunga naman ang tao. Tunga las oras gyud. Wa pa nahitabo nato. Ha? Wa pa nahitabo nato. Magunsa dita diri sud sa hotel. 2 hours ra ba imong gikuha nga time? Oh. Oh, 2 hours ah. Nya, Yan na dahil. man ako kaligo. Huwag ka naligo daan dito sa balay. Oh no! Man ako naligo kani ingon man ka nga manuta diri kay bag-o ni diri nga hotel. Oo, pagko bitaw. Nya, nindot kayo kay first time sa gid ko naka sud og hotel lab nya kanang thank you kay kung wala pala jud ko lab din mo tig sud og hotel good. Mo dito na excited ka ganina sa sabon, pre nga sabon ug toothpaste ug toothbrush. Ako na ganin ka nang sud dito sa bag ang katong pre nga toothbrush sabon nga gamay. Hala, oy gamito mo gusto ko si Argon. Ay, ako tong dalon oy kay part man to sa gibayran diri kay nya napay toothbrush nako dito sa balay nga usa ka tuig na to ilis-ilis ba. Ako tong dalon mo ato yung ganito niya. Proud Gicans Hotel. Original. Paso Gicans Hotel, mga original na. Lab, tunga las oras na bilhin nato. Uy, naunsa man ni siya. Uy, ako ba mo first move nimo? Na first move day. Ano sa day? Hala, alangam sag ako'y muuna nga ikaw may laki. Naunsa man ni siya. Wala, mag-unsa dito diri sa kuan nga. Pabugnaw naman ta. Ano, nakaligo na ka diha. Wala kay mahay. May ganit ka, nakaligo ka diha. Hala, ginoo ko nimo sa Rio. Ano, nagtapis-tapis mga kapag-ilis na lang. Kay, utang ka, aircon diha diri. Sige kang tupis-tupis diha. Mao ganing gatupis gani ko kay Sam ni siya, uy. Hulo, uy. Wala dyan kay. Kuan? Wala na ko tanan. In town, sus, aircon ta. Pag sulob ya panty, brani mo, ka na mga t-shirt mo, kay ang panuhot, sakit, kaya nagpanuhot ang aircon. Wala ba ko kadagi pikasentro ba? Oh, Gago! Ginoo ko kaluding masan ani niya in town. yes, magay mapanuhutan ka. Ilis. Atong oras 15 minutos na lang jud. Sam ni siya. May noon na rin, nakapabugna na tagmaayo dire, sulit na nakaligo kaya ako, nakapabugna na ka, nakasilpi-silpi na magmaayo dire. Nanatay ka panabi sa tong mga friends nga nakasulta niya bugnaw kay dire. Di ba? Oh. Lag mo ko nimo sa Rio Mapanos ra man eta diri gyapon sa Rio. Siya mapanos. Ayaw, di ba? Di ba gyapon ka manghiling? Lab. Ay, Imo tong ipabalik na ko tong akong panty nga. Ibalik to na kong sulod nga hinubo naman to. Palitis ako to sa binilibin og katong panty nga kuan bi ilabay rin ni gumagamit. Oh no! hindi nga na. Na ay, Ganyan na lang yung panggawas na to. Dito na tagpo. hindi ko mamanti maggawas ko. Ito na lang, ginamit si R sa binlibin niya. Nagpalit na to dito. Ito na lang, sulupod. Sam ni siya. Uy, sam ka lang uy. Sige na babisig isa ng tarong. Natarawa, nanay nanuktok, unsa ron? Na, Ay, kuan na ron, bantay na ron sa mga kwarto. Tuktok na ta. Wala may kasikas. Mana siguro sila siguro. Mura man sila nag-away, uy.
Nag-away siguro sila kay gamay kay notes ang laki. Oh no! Muna ako dito ko, nagdaglaki din gamay notes. Ma'am! Time na ninyo, ma'am! Ma'am! Baga diha. Yes? Tarawan, hurot na lang atong oras. Lagot ta. Eh, di nang tambalik diri eh. Wa man ni gamit ni pagsudsud na to diri. Bisnindot unta kay diri kay bugnaw kaayo oh. Pugnaw bitaw kayo nindot kay lang. Ay, solid kay pabugnaw kay kasulting aircon. Ilis na lang ko kay na gito pa ta pauli na ta. Oh, mao na guys. Ko ano? Wala na, maningil lang na sa bayad. Ah, okay. Kusik-kusik na ta sung bayad, wa dyan ay tabo. Perti pa na kong ligo dito, perti na kong nud-nud og maayo, perti na kong padabon, tanan. Di ka nang ang ako ang purpose diri mo so diri para nga pagugnawan ka. Nang Na, ginoo. maka-experience ka ng bugnaw ba niya. Naligo-ligo sa no ka nagtupis-tupis ka ampan. Ayaw, di ma. Dito sa atong abutanan, bugnaw sa kayto dito, kalapos-lapos ang hangin. Hala ka di ay, tubangan na din ang kulik ta din ha. Ilis na ha kay mga manggawas na ta ha. Ilis sa jug ko. Ilis na. Ito ta dalo na ni. Dalo ko. Sul ko ni sa paglam. Hoy, ay nagdalang umlan, oy, og habol! Dalo ko ni kay. Makasuhan ta na! Di ko kibaw ba sila nga naagdaan tagda kong bag. Saan tagda kong bag niya na yung plastic dia katong itong sulanan sa basurahan ba nung black ba nga bag. Ah, plastic ba. Ilang gawas na. Ilis ta. No, no, no. Naku, una ko gawas di mo. Kuya, dyan mo sa riyo. Uy, Sabi, pagilis ha. Huwag ka nga gawas. uy, makita ang di ka din lagi sa tag-iya. Uy, mapreso ta. Dito ka na tawid. Init. Salibang ka, damang ka na. Mapagilis niya kaya ang panunghot ni mo. Ang gani. Tagbaw na sa hilot-hilot mo niya. Palit ng tagaan sa kung ba na ito 7-Eleven atong panting ilabay, palit tayo kasi tumiga kay klaro kay magpahilot sa kanang niya kay Ay na lang sa riyo, ay na lang. Ano mo